Mga kapatid liway abas ni para sa News 5 Bisaya kung atong mahinumduman, may pabor ang 19 ka senador sa motion nga i-archive ang impeachment batok ang Vice President Sara Duterte samtang upat ka senador ang mibotar og no ug usa ka senador ang miboto og abstain. Pero unsa ang hinungdan sa iyang pag-abstain? Kipasabot ni Senator Ping Lacson nga mibotar siya og abstain sa motion nga i-archive ang impeachment case batok ang VP Sara tungod kay adunay nakabinbing motion for consideration sa Korte Suprema. Matud niya ang pag-archive nagpasabot nga murag patay na ang articles of impeachment ug dili kini basta-basta ma-revive gawas kung adunay bag-ong mosyon. Para sa senador mas maayo kini kaysa gidismiss kay adunay gihapon posibilidad nga mabuhi pag-usab ang kaso. Gisgutan usab ni Lacson nga ang motion to table nga gisakan ni Senator Tito Sotto kay temporaryo lang ug wala na kinahanglan og botohan para i-revive. Kini kuno ang usak sa mga isyu nga ginatan-aw karon sa Korte Suprema, ilabi na nga gipakomento pa si VP Sara usa ka lihok nga dili kasagaran ilhanan nga gusto pa sa korte nga susihon pag-ayo ang kaso. Giingon pa niya nga nag-abstain siya aron dili ma-preempt ang posibleng desisyon sa korte. Ilang tuman ang desisyon sa mayorya apan kinahanglan sab nga respetuhon ang proseso ug ang prinsipyo sa pananagutan. Dugang pa ni Lacson, ang kontrobersiya sa impeachment ug isyu sa budget nakaapekto sa pagsalig sa publiko sa Senado. Busa kinahanglan nila nga susihon pag-usab ang ilang mga lihok ug ipakita ang tinuod nga transparency. Kini sa lamang ang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.